Dali ra jud kadto ang kwarta guys basta mag kuan ra ka kanang kugi ra ka. Guys, ihugasan na siya kanang atong malagkit. Kuan kanang ang atong isabaw kaning kata. So maghimo ta og kuan turon. Malagkit turon. So ato sa ning lutuon ning kuan malagkit. Dungagan guys, so, mga karaan ka dun siya nga dungagan. Mo naman siyang karaan ng mga gamit sa unang panahon ba. So napalit ra pud din siya na, sa mga sikanhan bitaw, na may maligyan sikanhan kanihang mga kuan kaning mga ingani ba, mga sikanhan rin ang mga tiplon, mga tag 100 rin. Pero baga pa ka dun as na guys. So na guys ito ang hinatog apoy kay pwede mo po kuan guys yung ibutang ibap kaya wa man tay ibap kaya lang kata. Malagkit turon. Natay idin tsaka ning ubi. So dagi prepare ni Crystal. So diyan na guys, naluto na. So gahanggi sabaw na ni guys, wala ito katong gata. Pwede ra pud lagi katong kanang ibap, pero mas lami itong gata kay parang lama lasang biko pud siya ba. So ato na isang butangan og ubi condense. Siya condense na ubi. Magninda sa tag ngani guys kay mao pud nihang paninda lagi sa unang time nga pa ko nag-vlog. Daghang kadto ko pwedeng ipang tinda. So nay nag-request og putong bulanghoy. Diya mo na nindot trabaho ta kay nana tay steamer. Salamat kay kadto ni Ma'am Bitani. Salamat ni Ma'am Bisminda kay nana pud mi replugin diya. Mo na guwat para gimig matauran og breaker og kanang stopper breaker og kanang submitter stopper nga turi kurente man ito guys. So ato pa isang palamanan og kuan guys kanang cheese para lamig jud kanang rong balik-balikan ang atuhang paninda. Aning atong palaman sa sulami ka doon isda guys kay na ay cheese gamay yung renta na ito din. Di ko anak sige na lang nasa guys patuwa mo ng cheese.
Kalimot daiguan kanang palit og pas kamot sa plastic. So yan na siya guys, oh, 10 pesos. So pakita naman hang guys, ug mahuman ni guys kay agang cellphone lubat. Guys sa gatuhang turon, so ato pa ni siyang butangan og kuan guys kanang latik. Man siya guys kay nag-online lagi ni siya klase. So naa nagtuon na siya dana. Nami. Tuwa kami sila sa ate. Ngayon no. Nami lagi ko numambi. Pag nagluto si Nicola to, ako po mag-deliver dari. So na i-order na po kabuok. So daghan kadto ang iluto kay daghan kadto ni mga mamalit ani. Nadali guys daghang sagsayaw na. Ayo. Dira tao. Salamat. Wala na nagko na gatong kuan oh. Munawag na ni sa ta. Atong pasakon diri. Saka na siya. Labdanon jud ko ta no. Bitaw guys ako nang gitanon niya. Musaka na sa dadto. Salamat. Salamat to suki kag gwapa dia. Kato mga ay dia nabuhi na nita oh. Oh, nabuhi na bitaw. Nindot lang ko yung balhin ta na ako. Naana niya to pa? Wala pa. Karon man kuno i-deliver. Sige pa mo to ni Rhea kana oh ni mga kuan oh. Kaang kay aron malipay po to imuhang kuan ba? Kani magud siya bantayunon ni siya kay naikuan. Dahil siya ulod. Dili lilion. Siya ti pa. Ha? Ikaw nag-ulod na tingala ko nagamay na lang yung dahon. Ha kani? Di lilion ni mo siya anak diri. Kinana siya niya kuha naman nimo ng ud. Kani kay nindot ni siya ta. Kani oh asal to puti. Ito may puti. Nindot ni siya. Mag-deliver pa ko diri sa pangkuay. Dali ra jud kadto ang kwarta guys basta mag-kuanra ka kana kugira ka. A few moments later. Kusina ni Ruby Provinciana guys. So kanang lasa naman ang iluto ni tulo ra ka putahe ang iluto on kay ang guban laging kuan laging klase. So magluto ra tagdaghan guys so kanang human naman ning mahal nga adlaw. Display na meron guys. So ang giluto ko rin kay sa mga bata naiutan nga kinunuan jawa pa na gubang kuandari way klase mingaw pa. So guys ang gipunan og tanom dari og kuan sibuyas jawa pa na to makuan guys ang sagbot pa kadto dari. So ang teknik sa pag kuan guys ya kay wa man tay mga kaang kuan kani may gitamnan kanang kawayan kay daghan kadto mi kawayan dari nga mga kuan bitaw sa bangka anja wa na magagamit ba kanang mga nabuslot na anja na mga kuan siya tawag dito sibuyas kay maggabas pa po kung ingani guys kay kung magabas-gabas tani si papaidi agaban kuan kanang tamna na ni sag pitsay mga unsa dihan ja kani sila guys ni sang ibitay. So
Maghimo pa kong bitayanan niya kay aram pa man kaaga agduta guys, di pa man ta maka bangag kanang di pa ka buho ba, magbuho pa ko para butangan sa kawayan para isabit ni nahan ni siya. Yan ako paliko kang grabing inita. Nja, wala akong nag-video ganiha guys sa kuan pagkahumanahag paninda kay dali-dali na ko pang kuan, dali-dali po ko nga itong pikas kay agahang mga tanom na to hapong ipang liog na bay mga od. Diya guys, na nagduo na dari nga mingming na diya. Pa magpahawid, naduo siya na pero di sa magpahawid, no? Ano di man ikaw magpahawid? Luoy man na sa mga gala man isa nga iring guys na anara pa sa mga kagid ba. Luoy ka jo. Dali na kaya itong liguan be. Dili man mga mama manghilabot good. Ilabra man ka. Dali na. Kaon ka, dali. Nak, pakano sa nato ni Mingming, nak. Ninduol na siya nako. Guys, agdul-dul diri. Dali. Tanawa, agdul-dul siya na diri. Naari na ko dapi sa silong-silong guys na ang gisilungan dari ka nang naanak. Naman say mga kagid-kagid sa kuan ba silog maliguan ba? Ay nabi. Ika na man ang gamay. Kitty Mini, dali na. Pasag pagkaon ka dali. Yung balto dito mo. Asa mo balto? Ala? Do. Si kuan ra ba si Kinid kay nagkasakit, wala na video hadad to. Nagkasakit si Kinid. Diyan ako dari ka silong-silong guys, anaw kang silong-silongan guys ya. Kanang ilawom sa kuan. Ilawom sa Dahil ilibis bintana guys. Awa guys. dana na nagsugod na ni si Jag pamunga kay hang pasyon. Sugod na sa pamunga. Lami kay dari kay bugnaw. Bugnaw ka na. Luya niya magkagid na taman. Mogani, duduol siya na ako. Hindi naman na magpahawid. Di pa man naingan na yung nawo. Magsumbi. Hala, dali, Mingming. Magpahawid na siya, pwede na ito na liguon. Butangan og katyalis ba? Luwi kay Mingming, guys. Hindi, guys, kanang nag-today ko sa kuan gahapon. Nag-inquire ko kanang magpabutang lagi mi dari kuan, breaker og kanang submitter nga. Mahal man tong breaker nga. Ang gitotal agkuan guys kanang tawag dito ang wire kay nung malit mo kog wire nga kanang baga digado sa ba. Diya. Tagkuan man tag 40 ang metros. Diya kinahanglan og 60 meters ang paliton. Diyan total murag 2,000 kapin. So hasa na siyang ipunan sang pagpaninda-ninda, makaipon ko mga 2 ka semana, kapalit na ko ato. So di pa natin magamit ang grape kay kuan. Anong pakabit palagi kog breaker. Diyan guys agahang malbirihan man yung sa unahan isang ginangahang putlan. Kuan na sang putlan na nasana kan bunga na. Tama. Tekan ka do. Ya tambok ka sa bunga ang pakita ninyo guys na. Pa siya kay pamansa mahinog. Oh, nakan ka siya oh. Bawat sanga na sa jay kuan ba. Nami na ni sa videohan og kanang kuan na jud sala na. Sayang nahulog. Mahinog na ba. Oh, nakan ka bunga oh, bawat sanga lagi na ah. Kani di kinadaghanan oh. Ani oh. Nakan kayo. So arang nakainit guys, wa pa ko makakuan dari, makahaman sa kuan. Mara ginahang gibot-buhat guys na. Sinsa na mas mga sagbot kay wa pa na nahama. Limpyo basahan na sang tamnan og kuan. Sibuyas. Pareha dari sa gibuhat tas likod. Saba kay dari kay ni kuan. Nga pareha na. Kuan guys, pa na sang gihimuwan kay rong kuan nagatihang kana siminto ba kanang di mamatay ang tilapia. So nabuhi nagahang chive guys. Kanis dya chive ni. Dya kadto sibuyas Bisaya. Nagde ko hindi ko kamuti kani palit man ko kamuti des ni Agi. Ni Agi nga adlaw nagpalit ko anis dya bayulit nga kamuti na.
So duha ka buok ang kanin guys. Karang kabisi na guys kanang hanapan ni koy gamay nga beans pero kanay ang kanin guys kanang kamuti. Bayulit ni sa kamuti na. So mga unta. Sa kumukaon og rice. Ako mukaon og rice. Lamin ni sa kamuti ha kay bayulit. Ja tamis pa jud. So lamin ni sa kuan guys katong kamuti turon. Daghan ay kadong namalit og gahang kuan guys kanang kamuti turon. Isa na ini order magluto ra siguro ko. Mas kuan pang merinda. So ito sa parisan og kuan guys. Naalami ka siya oh. So mga tama lami ka siya oh. Kay bayulit siya. Kaming kabisi na guys, ni undang ko dagto kay irang kainit. Mag focus kon kay gagabas-gabas pug kanang kawayan ba. So mga anta. May ado. Tamis ka ado siya. Kung balik di ko dali sang ipalitan guys. So basig mangangkat ko ba? Maangkat ko og kamote niya ang bayan silba kon. Madura man natay mga 10 pesos nga na kada kilo. Kaya mabilis na po guys kung kanang mataod doon yung kuan breaker kinahanglan may na breaker dyan ang kuan tag grape ba. Salamat ka dun mambi. Mga unta mambi. San Brandon mga unta oh. Grabe di ka init guys kinahanglan ta mo inom og nakang tubig. Gahapon guys wala ko nag-vlog gahapon kay busy ka doon ja. Ang cellphone guys grabe ka nang nadaot mo din siya baka niya ang gamit karon. Kuha na gali siya ka nang mga blurred na baka nang aron dalian na kasi sa malubat. Magawang tahon salamat nato kay ipapail GI nangutang sa home credit ug kuan cellphone ni Crystal kaya cellphone ni Crystal nakuha na kanang na-off na wala jud mo open. Nya kinahanglan dyan cellphone kay ka-online man siya. Manang gi tangan na lang ni papa-edit sa kuan. Ang credit. Guys kay landong-landong nang pud man gabas na ni siya oh. Nagbanga. Kay kani siya na pud isang tamnan og kuan. Kanang bitsay. So gabas-gabas ninja. Mo na ta guys ang video ron alawa guys. Daghang salamat. Thank you for watching. Amping ug amputang tanan guys. Kay saba ka jutong kapanday na guys to. Ako po dari gabas-gabas. See you my next vlog guys. Love you all.